Maswerte at pangabigat, apay ko nam. Dana nakating sa balitaw. Ng bataw. Bigyan ko kay ko na. Sa bali nga bataw. Ikaw, nakaalangar si Dede Pagbanangan na. Uy! Agwawaragayam ti balito kitaw. Opo, Dede Pagbanangan ng Pasko. Ora sa ngagal alat ayudan ko na wala nang ikanda ayudan. Alat ayudan no Dede ti Pagbanangan mo. Uy, kakaiba nga talaga, brother, dati ko ana, ate swerte. Swerte na. Na bali na da. Ay. Wah. Ti madidi awam pasaw. Awa. Jadi wala ka. Uwa. Makan na di. Akap, ano? Akap. 3,000. Jadi akap pati taan. Aya. Ay kay Ano ba? Ang akap sa dedi na odi ah. 2,000 siguro. 3,000 kada kami. Aya. Ngim talaga latanga handalat nga makita ni Pastor Nerion nga Sa bali makakita. Handala makita ka na. Hindi na bakbak ng pa at ano pa. wow. Wala nga kasla no upan pananutan tayo di ba residente nga talaga ti Santa Rosa. No apay nga malipatan da dagijay kasla mangsorsor bay. Kin mang agiwarwaras ka dagijay niya dagijay brother. Agili ilista. Agili ilista. Ay ayuda. Ay ayuda.